Bisan human siya nabanhaw, nangita gihapon siyag kaon. Alang nato, alang ninyo, kanang kaon is just part of the routine nato kada adlaw. Wala lang, mukaon ta. Pero for your information, on the part of God, naa siya'y dako nga bili nga gihatag sa kaon. Kung para ninyo ordinaryo ra ang pagkaon, dili na ordinaryo nga Kristo. Kabantay mo sa mga ebanghelyo, no? Matthew, Mark, Luke, and John. Kung imong basahon ang upat ka mga ebanghelyo, na ay pattern. Ang atong Ginoo, hilig yun siya magkaon-kaon. Hilig siya muadto sa mga balay aron mukaon. Katawanan, no? Katawanan. Kay parihara siya nato, hilig mga on-kaon. Pero more than that, more than the physical appetite, na ay lalom nga rason nganong si Kristo hilig kaayo magkaon-kaon, hilig makigsalo sa mga tao aron mangaon. Now mga igsoon, atong tubagon ang pangutana kay mauni atong pamalandungan. Unsa di ay naa sa kaon nga gipakadak-an mangyud bili ni Kristo? Para masabtan nato na ni ay tulo nga akong ihatag ninyo nga examples nga gisinati gyud ni Kristo sa mga ebanghelyo. Number 1, wedding at Cana in Galilee. Do you remember that? Nung dumuana nga giimbitar si Jesus and his apostles ug si Mama Mary, nung dumuana dayon nahutdan og bino ug niingon si Mama Mary kang Kristo wala na sila'y bino, and that was the first miracle that Jesus performed. He turned ordinary water into wine, the first miracle of Jesus, and it happened in kaon. That's number 1. Nahitabo ang pinakaunang milagro ni Kristo in a kaon. Kumbira. Banquet. See? That was very important. That was very significant. The first miracle happened while they were dining, eating together. The second example, diha sa kaon ni pasaylo si Kristo sa mga makasasala. Diri nang limbawt akong balhibo na malandong ko nitulo akong luha. Naay tulo ka examples nga to prove nga during kaon ni pasaylo si Kristo sa mga makasasala. Letter A, ang gospel karong adlaw, karong Domingguha. Ni bisita si Jesus ang nabanhaw nga Ginoo sa mga apostoles nga nanago nga mitraidor kaniya. Mga traidor mong dagko. Lami aragin unta ingnon, no? Kung ako si Kristo, mga wa mo'y klaro nga mga amigo inyo kong gibiyaan when I needed you the most. Asa mo sa dihang ako nagantos, bisag presensya na lang unta inyo kong gibiyaan because you are selfish. Di mo gusto maparihan ako. Pero mga igsoon, did Jesus say that? Wala, no? Pagpakita yun niya, human siya nabanhaw, atubangan sa mga traidor ng mga apostoles, ang nigawa sa iyang bakba, dili pangasaba, dili pamuyboy, kundili ang Ginoo
anaa kaninyo. Peace be with you. It means gipasaylo ni Kristo ang mga apostoles. And it happened during meal time. Kay nangayo siya kaon. Forgiveness happened while they were eating. Letter B, Matthew. Before Matthew became the apostle of Jesus, he was once a tax collector. And for your information, during the time of Jesus, tax collectors were notorious and corrupt sinners. Corrupt to the highest level. Kurakot sa tanang kurakot ang mga tax collectors during Jesus' time. Pero what happened? When did Jesus forgive Matthew? Ano sa? Sa dihang niingon si Jesus kang Matthew, taladong, adto tas inyong balay kay mga unta. Ug dito sa ilang pagpangaon, ang mga hilabtanon nga mga Pariseo nga sigirag pamantay, kung sa ato pa na mga marites kay dagko, sigirag pangitag bikil ni Jesus, niingon dayon, nakigsalo ang inyong master sa mga makasasala. And that was the moment Jesus forgave them. Niingon si Jesus, ni anhi ko, dili alang sa mga matarong, kundi alang sa mga makasasala. That was forgiveness, and it happened while they were eating. Number 3. Alam na kayo, thrilling na kayo. Kinsa. Katong mubo nga tao. Kinsa ganito siya, putro-puto. Chief, kay Ginoo ko, kung ang ordinaryong tax collector kurakot na daan, how much more ang chief tax collector? Kinsa ganitong mubong tao? Zacchaeus. Kurakot. Nikat-kat og kahoy kay di man takita si Zacchaeus nga mulabay si Jesus. Pagkakita ni Jesus, paghangad niya sa kahoy sa sikomoro ni Zacchaeus nga nikat-kat, niingon din siya. Sige, ingon niya, adto tas inyong balay kay mga unta. Jesus said that. And it happened, forgiveness happened while they were eating. So mga igsuon, grabe ang power of eating, ha? Number 3, unsay significant moment. This is the most walay makalabaw ani. Unsa gani ni atong gisaulog karon? Santos nga misa. Kano sa ani gitukod? And for your information, before you answer that, the Holy Mass, mga Katoliko, paminaw, is the highest form of prayer. In other words, walay pag-ampo nga makalabaw sa Santos nga misa. This is the highest form of prayer. But when did Jesus found or institute the Holy Mass? Kano saan niya gitukod ang Santos nga misa? During the Last Supper, while they were eating. He instituted, he founded, iyang gitukod ang Santos nga misa, the highest form of prayer, while they were eating. So mga igsuon, no question. Now you know nganong si Kristo hilig moadtog balay aron mangaon kaon, kay diha di ay sa kaon niya gitukod gihimo ang mga pinaka-importante sa atong kinabuhi isip Kristiyano. So mangutan ako ninyo, mao ni atong pamalandungan karon. How about kita? Ato bang gitagaag dili ang pagpangaon? Ayaw ninyo ni ibasta-basta, basin deep in your mind gakatawo mo, Father, ka-OA ba kay nang imong pangutana?
Nganong kinahanglan pa man na ipangutana because it is happening. I have here examples 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ayaw mo kabalaka. Very interesting. Di mo magduka. Number 1. Daghan nato diha sa balay, wala gitagaan og importansya ang kaon. Kay bisag na ngaon, nag-cellphone. Kinsa diri ang maigo? Ilabi na ni mga anak. Nabisag na anas kananan, ni uban tuon sa ginikanan. Nagkaon together unta. Pero wala ang presensya 100% because tuwa sa cellphone bisag na ngaon. You are not giving value to eating. Gadula og cellphone samtang nangaon, you are not giving value to eating. And yet, paminaw, hangyo nako, mangaon gani mo pamilya, ibutang ng cellphone. Mga ginikanan, use your power. Ingnan ang inyong mga gamatiting nga mga anak nga naanay cellphone, walay mag-cellphone while nangaon. Because kana di ay eating together is the best time to talk and to listen to each other. Because sa kakomplikado na sa kalibutan, there is no longer time. There is no more time for families to bond and to talk and listen to each other. Wala na ang pagpangumustahay, kuhaan pagsilpon. Imbis mao na lang kana na lang meal time, maoy moment nga magkumustahay sa usag-usa, gamitan pag yung cellphone. So, gitagaag value ni Jesus ang meal, eating. Because naa diha mahitabo ang mga pinaka-importante nga mga butang. And number 1 nga akong gihatag ninyo, diha sa pagpangaon mahitabo ang kumustahay. Munang wala untay babag bisag TV. Ako naka-blessing magyud kong mga balay-balay. Nalipay ko sa mga balay nga sa ilang dining area walay TV. Ang inyong balay na TV, na kanang inyong dining area na TV. Way mamakak na ano. Wala unta. Wala untay TV sa dining area. Wala untay TV sa kananan. Nganuman because sulita na, savor that moment who you are eating together nga kumusta naman ka? O naman gihikog na lang ng mga tao kay wala naman ipang kumusta. Manggihikog na lang kay wala na kanang smile dili na kumpiyansa. Ano na kinahanglan yun na ipangutana ng the magic word, kumusta na ka? Kay kanang smile dili na nakakumpiyansaan karon. Sumala bagod kato si Chester, no, ang singer sa Linkin Park. Few hours before he committed suicide, he was just enjoying his moment with the family. He was laughing, he was smiling. But few hours later, he was found dead. He committed suicide. Kanang meal, gitagaan nagbili ni Jesus because diha ta maka-istoryahan ay. Diha ta magkumustahay. So ibutang ng cellphone, wala. Okay, lain naman ani, no? Kasi nakatapot na inyong TV diha. Tangtanga na kay dili na nato ni basta-bastaon kay si Jesus na mismo ang gusto nga mangaon kaon because that is the perfect time for dialogue and listening. Number 2. Subok pa malandungon nga daghan pud mga balay karon nga dili na balay kundi boarding house. Gahitabo ba ninyo? Kahitabo ba ninyo nga ang inyong balay dili na balay kundi dili boarding house? Usay pasabot nako sa boarding house. Na ay pagkaon sa lamesa. Kaon ang amahan, lakaw. Sulod ang anak, kaon siya ra usa, lakaw.
Sulod ang igsuon lain, kaon, lakaw. Ang katapusan ang mama, hugas plato, lakaw. Boarding house pa na. Di ba mo na yung boarding house? Isa nakapuyo direct boarding house. Ako nakapuyo ko boarding house, no? High school ko, boarding house man ko, kaya di man ko ka tunga sa na among balay kay bukid man. So gapuyo ko boarding house, akbang sa Lasal, sa Iligan. Maog yun. Boarding house mentality, kaon, lakaw. Another member, kaon, lakaw. Another member, kaon, lakaw. Is that happening? Way mamakat, aminin. Dungan unta. Gitagaan nag-importansya ni Jesus ang meal because diha ta togetherness, no? Pagiging together, diha mahitabo. Muna ako matandog bi ako. Tulo akong luha kay nibalik namang ko jogging Rose Boulevard. Then usahay mag-jogging ko magabi mo, mag-walking ko magabi. Ako emosyonal magud ko, dali ra ko muhilak. Tandog ko anang magabi ko dito magid ko dapit sa dili ko dito Mingaw, dili ko dapit sa Bibo nang gabi ba, mga alas 6, alas 7. Tay mutulo akong luha kay naipamilya nga bisag quick lang. Quick kuan lang kanang buko shake. Dayon tempura, mama, papa ug duha ka anak gagmayng bata. Nangaon sila together. Di mo ganahan mo sa naol, anak. Inyong balay, mura nag boarding house. Pero may pa ng uban mga ultimong tao, dias Boulevard. Kay bisa quick lang o ganang tempura o buko shake. Nangaon sila together. Sa naol. Is the value of eating together. Kung saan naman ilak naman ko. Number 3. Diha pod mahitabo sa pagpangaon ang mga katisismo. Di ko kalimot. Kanang atbang sa Shell ba? Diha bitaw sa Shell dato, Santa Isabel. Nagtulda mas ko diha. Dayon pagpangaon namo humagmisa, kuyog nako ang kauban sa tulda, no? Sabay tanan. Natandog kay ko for the rest of my life dili na gyud ko kalimot ani. Ako gining balon-balonon. Kay pag human na mog tulda mas anang balay diha. Naminaw tanan na ako naghatag ko katisismo. Naghatag ko og catechism about the Catholic Church, nganong naatay mga estatwa, nganong mangumpisal sa pari, nganong naatay mga santos, nganong naay purgatorio, naminaw tanan, natandog kay ko. And it happened during mealtime. Na-enlighten ilang una-una, nakasabot sila sa katolikong pagtuo during mealtime. Na? Beautiful. Sunod, letter D, pasaylo. Ako, I've heard a lot. Kita mga Pilipino, hilig manggutag mga reunions. Di ba? Hilig ta og mga reunions, family reunions, Dagpin clan, Avenido clan, Galiposo clan, Tome clan. Hilig ta ana. Daghan kay kung nadunggan nga diha sa mga reunions nagpinasaylo ay ang mga membro sa pamilya. Mga igagaw nga nagkaaway, kauli. Mga igsuon, mga uyuan nga nagkabikil, nagkauli sa reunion. Beautiful. Naadiha sa pagpangaon ang forgiveness, ang kalinaw. Na? Sunod. Saan naman Letter E. Kini, ako gini gisulat din Kanang mga unta ba, hilig kita mo ingon nga, gamay ra kay taas na kay akong kolesterol. Di ko anang salad kay taas kay akong sugar. Hilig ba mo anak kong storya? Di ko palabi anang kuan, kanang dinuguan kay taas na kay kong uric, dayon ako'y arthritis. Uy, undangin na. Kaon, way dagang storyag sakit. Ay paghisgot og sakit kay kanang sakit sa yawa na ang pagkaon grasya na kaon diha.
Di ba? Kisa may guilty ana. Matchbox lang ang lechon, matchbox lang kay naa taas ko kolesterol. Undangi gunagon. Kanang kuan lang, kumutilaw lang kuan lang kuan salad kay taas mo kog sugar. Di na kog dinuguan kay taas kog uric nga tradisyon ko. Huy Ginoo ko apuya. Ako sige mo gyud kog kaon-kaon ng mga balay-balay ninyo bitaw. Kapuyan kay ko maminaw ana. Pero ako gamantika na akong babag kinaog lechon. Tuwa dito gapuros reklamo. Gihisgot na ilang sakit. Pangundang gumuhisgot na ng sakit. Pangaon na lang gud mo diha. Oy kay grasya manas Ginoo. Kanang sakit sa yawa man ayaw sa gulig yawa ng sakit. Kanang pagkaon. Grasya na sa Ginoo. Enjoy kaon. Now, letter F. Kini pong Pilipino habit nga bisag wa ta kaila manampit ta. Bantay mo ana. Bisag kanang wa ta kaila ba? Naon ta? Di ba na imulabay wa mo kaila? Is that's very Filipino na imulabay. Wa mo kaila ha, stranger. Then kung sa ato ang usual nga ingon nato. Naon gaw? Naon Brad? Naon ta Madam? That is a value of sharing. That's a virtue. Sharing. Diha sa pagpangaon mo gawas ang atong pagka-generous. Bisan sa mga tao nga wa ta kaila. So mga igsuon, sugod karon ha. Ayaw na ninyo basta-basta ang kaon. Kay si Kristo mismo valuable kaayo niya ang kaon because diha niya ginahimo ang mga pinaka-importante. Remember that.